Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Tierra del Sur. Sinvergüenza! Mayo kini kong buhi siyang narescue. Ato na mo siya sa ospital pa. Kana, mo'y basihid, Chomare. Way maing padulngan ang inyong mga tinguha. Timan kana. Papa Minard. Binangga ko ikaw, iho Chomare. Yatay ko kanimo ang tanan. Swerte ka. Ya ako mo'y nahimong amahan mo. Pa, Apan butikol imong utok. Gahi pas magkuno. Pa Minard. Mahal mo sa kay tika pa. O dako kayo nga kong respeto nimo. Pero, pag abot sa prinsipyo, mas mo patigbabaw gyud ang akong gugma sa akong advokasya ug sa akong kaugalingon. Tingalig naliso na ka ng tornilyo sa o mo, Chomare. Di na mahimo pa. Di na mahitabo. Benavides ko. Way ingon ni ana sa tong katiguangan. Sinvergüenza! Way nalisuan og panghisip sa tong mga katiguangan. Di ba? Pa Minard? Wa! Mahuyang kaha pa. Bayot ba? Naa o wa? Pagilom, Chomare Benavides! Karaang hacienda del Puello Verde itong atong giaduan nga gipanagiya na karon ni Sir Varsino Krish. Mao ba day, Chom? Dugay na nga gustong palito ni Papa Minard ang maong property. Pero, ambot ba nga naunhan man siya ni Sir Varsino? Sayang kay no? Nipundar nag mga properties ang laing Supreme Master sa kultong sungayan dinis La Tierra. Torang ward nga giingon sa nurse nga atong gipangutana, Chom. Ward number 310B. Okay. May natingaling kondisyon ni Maki, kay naman siya gibutang sa ward. Mayo hinon. Ay, pagkadaghan nagnagi ang dimala sa kinabuhi kinatohana. Don Jumari, Miss Tricia, salamat kini amo. Maki, Maki, unsa man gining hitabo adi ay, ha? Lagi Don Jumari, as kong malas lagi. Daghan kag angay nga ipasabot nako ni nahitabo nimo karon, Maki. nabala ka kay mig na unsa nagit ka. Ug kun hain ka, kalit manggod kang nahanaw sa gawa sa simbahan, kundi dito ka naghuwat namo ni Jo Marie. Kinsay imong gikaaway na didong dapita. Ug ganong nahiabot ka dito nga kamingaw og hilit naman kay itong dapita. Don Jumari, buhi siya. Dako siyang buhi. Ug Ha? nakita gyud na akong yung panagway. Luyo sa panaptong ito, nga gitabon siyang tibuok o. Kinsa, Maki? Kinsa? Ang imuhang driver kanihi nga si Toribio. Oh, unsa? Oh my God! Buhi ka tong driver ni mo nga si Toribio. Di ba nga gituan siya nga patay na? Human mahog ang imong auto sa pangpang atol sa pagdahili sa yuta daplin sa kalsada? Oh. Pero si Maki na kining nagsugilon karon nga dakong buhi kuno si Kuya Toribs. Kumpirmado nga siya, gyud. Nakailagid kayo ko niya. Apan siya, wa na makailan ako. Gani, limot siya siyang kaugalingon nga pangan mismo. Sa ato pa nga, may amnesia siya. Na-amnesia ka si Kuya Toribs. Posible pud pa ya, dili ba, Jo Marie? Kinuha ko. Nasundan ako siya.
Kay may mga higayon man nga magpaatbang siya sa simbahan. Niabot mi sa kakahuyan. Mingaw na kaayo. Og sa kuweba sa unahan, nakita na ko nga ni siya. Ug niya, nanawag man ka sa kong cellphone, mong gitubag ka na ako. Wa madugay sa to panagsulti, kalit ka nila gapak. Mauna dayon to. Ni kalito ka pa hong ako pananaw. Og daghang dugo ni aga sa kong nakuyapan na dayon ko. Kuyapan, oy. Unsa pa gyud ha, Maki? Isulti ang tanan, Maki. Ang kinatibukan gyud nga nahitabo nimo ug sa imong nasaksihan niya sa giingon nimong si Kuya Toribs. Siya lagi. Pero, murag di naman siya. Lahi naman kayo siya doon. Di na siya ikasulti. Kay nga naman, Maki. Blanco. Ambot ba? Murag, gusto mo sa inyo pangagpas. Nga murag na ay amnesia. Kay, limot may gid siya siyang kaugalingon. Unsa mo kuno'y pong sa doktor, Maki? Di raman ko no delikado nga akong kahimtang. Mahimo ra ko no nga ugma o baka sa sunod na adlaw. Mugawas na kuno ko din sa ospital. Gusto kong ikasulti ang doktor. Dong Jumari. Unsa man, Maki? Dong. Matirang matibay. Matirang matibay, Dong Jumari. Maki. Matirang matibay. Tao nga lupus itom. Ug dili maklaro ang nang. Ang misteryoso nga perming may nga hait kimpunyan. Posible nga siya kung mauna. Hey, Jong. Murag kalawang ba ni mo kihuna-una? Murag hinihinay nang nasulbad ang mga sekreto. Bahin sa misteryosong tao nga nakalubos itom. Unsa? Posible dahil nga si Kuya Toribs ang maong tao. Kung mo yatong gamitong teorya, ang gisulti ni Maki. May punto ka sa Ana. Mao nga, para nako, bisan og nalimot pa siya sa iyang kaugalingon. Di siya maisip nga kaaway. Di siya daw tang tao. Pero sa laing bahin, makonsider paghapon siya nga delikadong klase sa tao. Di ba? Krisha. Wala tayo angin kabalaka ni Maki, Yayang Gracia. Nakagawas na siya sa ospital. Salamat sa Diyos kung mao ka na. Taas yung kayong swerte si Maki, Yaya. Ay, pastilan, yun ka na si Do Maki. Usahay ba? May pagkadanghagon man sabgod na siya. Tinuod yun na. Gusto yun ka niya ng puntuhay, Yaya. Ay, pag-amping yun bayain taon mo diha ha, Dudong Jumari. Iampo gihapon ka mo na ako sa kanunay. Dagan yung salamat, Yayang Gracia. Husto di ay tuod. Paingon na diha sa Latiera ang mami ni Miss Krisha, si Ma'am Rolaida. Nabalakagit ko para sa kong unika iha. Usa pa sab, kimingaw na kaayo ko niya. Ni Iha Krisha. Si Menard ang nanawaga. Hello. Rolaida, langga. Ayon ka man karon, ha? Mo'y pagsud ako sa unang lungsod paingon diha sa Latiera, Menard. Okay. Apon ka pa di ay nga maabot din sa karang pais mga pwede evidence. Sila si Iha Krisha ug Jumari, nanglakaw sila? Nagun sa? Nanglakaw ba sila? Niyara sila. Nagagawas naman si Maki.
Nilaylo lang una tingali ning mga kanahan sa ilang mga kabuang. Binuang lagi alang nato nga mga hamtong na. Apan para nila nga seryoso na kaayo, importante na gyud kaayo. Manawag lang kung may problema. Ilabi na kay niya na sa Latiera ang imuhang ex nga si Marcelo. Mao ba? O mamatar sila. Muabot ko na rong hapon din sa karaang bahay sa mga Benavides, si Ma'am Rolaida. Uy. Pastilan. Nagatol magyudges ang pagtakdol sa buwan. Unang subang alang sa takdol nga buwan di ay unyang gabi mamatar sila. O, Pina. Ug sultihi ang mga bisita sa karaang bahay sa mga Benavides, ana. Aron sila makapangandamdaan sa posibleng mahitabo nga dili o dili gyud kasarangan. Mamatar sila. Ngining higayuna. Mas aggressive ang mga linalang sa kagabion tungod kay uhaw sila sa dugo. Kinuo ko. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!